Nag-viral sa social media ang kamatayon sa usa ka vlogger or video creator nga si Felson Cuamco Hidalgo o mas naila sa pangalan nga San H, 29 anyos nga taga Davao City. Si San H adunay dulaan 2 million followers sa Facebook ug kapin 600,000 ka mga subscribers sa YouTube. Sagad sa vlogs ni San H, mao ang mga public pranks ug mokabat sa halos 2 ka milyon ang viewers niini. Bakasyon lang untana ang tuyo sa grupo ni San H dinhi sa Inatuan, Surigao del Sur. Apan na aksidente kini sa usa ka diving resort dool mismo sa Enchanted River. Sa inisyal nga impormasyon nga gipagula sa police blotter sa Inatuan Municipal Police Station niadtong Sabado, Enero 29, alauna imedya sa hapon, milokso ang biktima sa 38 feet diving board sa naisgutang resort. Suot ang iyang life jacket. Giabisuhan ang biktima sa makadagang higayon nga dili mosuot og life jacket kung mo-dive, apan wala naminaw ang biktima. Tungod sa kusog nga impact sa iyang pag-ambak, naigo sa dughan ang biktima ug kalit na wad-an sa iyang panimot si San H. Dali siyang gidala sa Hinatuan District Hospital apan gideklarang dead on arrival. Let us put on record that the incident which led to the untimely demise of the late San H or San Hidalgo, hindi po nangyari yun sa Enchanted River. That is to be put on the record. It did not happen in Enchanted River. It happened in one of the resorts here in Hinatuan. Unfortunately, the responders or the rescuers that responded during the incident comes from the Enchanted River Rescuer and Rescue Team, which doon po dumaan. The rescue passed through Enchanted River kasi yun ang pinakamalapit. Giklaro ni Vios ang administrator sa LGU Hinatuan. Luwas laagan ang ilang gipasigarbong tourist destination nga mao ang Enchanted River. Hinatuan is a Gawad Kalasag or National Awardee. Grand Slam po yun. Gawad Kalasag means disaster preparedness. Our Enchanted River is fully equipped with well-trained mga rescuer, especially sa WASAR, yung Water Search and Rescue Operation. And we have a standby and then yung lifeguard in Hinatuan. Enchanted River is a very safe place to have your vacation, enchanting vacation. Ang pagbakasyon kinahanglan og ekstra nga pag-amping, hilabi na sa mga lugar nga dili kabisado. Kinahanglan usab nga motuman sa mga protocols aron malikayan ang disgrasya. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.